sa mga pagmamahal, ang kalipitan sige, ang iyong napipigpig, ay kumpangin mo, uban sa mga instrumento, ang kalipitan sa iyo, uulan at tugtugan ang gitara, ipalalo na ang trompeta, ang Ginoo sa luna, pasalamatan ka, tugtugan na ang gitara, ipalalo na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sulod din nga itong Santos nga Misa, iapil nato sa atong mga pagampo, atong mga kaigsunan nga miunala ka nato. Sila Lucy, Danilo, Erwin, Monico, Adriana, Regina, Rudy, Simprosa, Shane Maika, Provencio, Josefina, Efren, Maxima, Segundo, Carmelito, Juan, Constancia, Encarnacion, Winifredo, Florentino, Glenn, Lorenzo, Cesar, Roy, Lolita, Jeremiah, Senior, Maternidad, Paterno, Remigio, Salvino, Cristita, Rosa, Rosario, Juliana, Asuncion, Provencio, Hugo Senior, Ricky Corazon, Jeremias Junior, Candelario, Virginia, Quirino Senior, Primitiva, Cardo, Rosita, Venancia, Julian, Teodorico, Rolando, Hugo Junior, Roger, Arsenio, Floriano, Matilde, Milagros, o Cesar. Pahulay nga dayo ni hatag kanila o Ginoo. Ang ilang kalag ug ang kalag sa tanang nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios mo pahulay unta sa dayon. Usab sulod din atong Santos nga Misa, iapil nato sa atong mga pagampo atong mga kaigsunan nga nagmapasalamaton. Sila Mr. and Mrs. Jason Libut, Mr. Avelino Rodriguez, Mr. and Mrs. Carlos Baquilit, Mr. and Mrs. Juancho Suarez, Mr. and Mrs. Manuel Tema, Rodriguez family, Antolihal family, Mr. and Mrs. Eduardo Libut, Mrs. Lorna Libut, Mr. and Mrs. Jody Procarato, Mrs. Shirley Ann Mulihon, Mrs. Luisa Villa Esther, Mrs. Virginia Cortez, Mr. and Mrs. Danny Libut, Mr. and Mrs. Giovanni Comun, Mr. and Mrs. Nimuel Abilia, Mr. and Mrs. Fernan Resilia, Mr. and Mrs. Cesar Timo, Mrs. Maria Agan, Mr. and Mrs. Jigger Babayson, Mr. Jimmy Perez, Mr. and Mrs. Renate Perez Sr., Mr. and Mrs. Jomi Ohario, Mrs. Maria Ohario, Mr. Jimmy Salcidon. Panalangin nun ta kamo sa Ginoo sa kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa ato Ginoong Hesukristo ug ang ugma sa Dios ug ang panahiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni San Matias. Sulod din atong Santos nga Misa, atong pangayoon ang susamang kadasig nga gipatunan ni Matias
San Matias aron sa kanunay kita ko sa pagbadasigon diha sa pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Busa aron maandam kita alang sa pagsaulog gining santos nga misa. Ato karon hindulsulan ang atong mga kalapasan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon. Ginoo, maluoy ka kana amon. Maluoy ka, kana Ikaw nga miani aron pagtawag sa mga makasasala. O Kristo, maluoy ka kana amon. O Kristo, maluoy ka, kana Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, aron pagpanama, alang ka namo. Ginoo, maluoy ka kana amon. maluoy ka, Tuluyon ang kita sa Dios nga magkagakahong sa tanan pasayloon ang atong mga sala. Dadununta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos, gidugang mo si San Matias sa bundok sa mga apostoles. Tuguti kami nga tungod sa iyang panabang sa among kalipay sa maayong palad sa imong pagigugma kanamo. Mahimo unta kaming takos nga mahiapil sa bundok sa imong mga pinili. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka adlaw ni Ana, samtang nagtigom ang mga usa ka gatos ug kauhaan ka magtutuo, mitindog si Pedro ug miingon, mga igsuon, kinahanglan matuman ang bahin sa kasulatan, diin ang Espiritu Santo pinaagi kang David, mitag na mahitungod kang Judas, ang mitultol sa mga tao nga nagdakop kang Jesus. Si Judas usa ka sakop kanhi sa atong pundo, kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton. Kay nasulat sa basahon sa mga salmo, maawaaw unta ang iyang puloy-anan, ug wala nay magpuyo niini. Ug nasulat usab, aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa kinahanglan mo apil kanato ang usa ka tawo aron mosaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. Ug kinahanglan nga usa siya sa atong pundo sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus nagkig-uban pa kanato.
Sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan hangtod sa adlaw nga si Jesus gibayaw ngadto sa langit. Busang misugyot sila og duha ka tawo. Si Jose nga ginganlag Barsabas, ginganlan usab siya Justo ug si Matias. Unya nagampo sila. Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tao. Busa itudlo ka namo, Ginoo, kung kinsa niining duha ang imong gipili nga mupuli kang Judas sa pagkaapostol nga iyang gibiyaan aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Human ini nagripa sila kung kinsay mahipuli. Og si Matias mao ang napili. Og gidugang siya sa pundok sa napulog usa ka apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Tagan siya sa Ginoo ug sa kalingkuranan uban sa mga kadakuan sa iyang lungsod. Daiga kamong mga sulungon sa Ginoo. Daiga ang alam sa Ginoo. Daiga runtang alam sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan. Tagan siya sa Ginoo ug sa kalingkuranan uban sa mga kadakuan sa iyang lungsod. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw. Daigon untangan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Tagan siya sa Ginoo sa kalingkuranan uban sa mga kadakuan sa iyang lungsod. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nagipalingkod sa tuno sa kahitasan, ug mga dungaw gikan sa langit ug sa yuta ngana sa ubos. Tagan siya sa Ginoo sa kalingkuranan uban sa mga kadakuan sa iyang lungsod. Gibayaw niya ang ubos gikan sa abo. Gikan sa kalapukan, iyang gialsa ang kabos. Aron palingkuron sila, uban sa mga kadakuan.
uban sa mga karaguan sa iyang lungsod. Taga siya sa Ginoo sa kalingkuran, uban sa mga kadakuan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo o sa kalingkuranan, uban sa mga karaguan sa iyang lungsod. Hallelujah, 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 Ang Ginoo manaag kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, nahigugma ko kaninyo ingon nga ngamahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma, kung tumano ninyo nga akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako, nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisaltihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo ingon nga ako, nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamutawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agal. Hinunoa, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo mao'y nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, ug ipili ko na kamo aron manlakaw ug mamungag daghan. Ang mga bunga ng bulungtan busa ihatag kaninyo samahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Ang kinauyukan sa Biblia mao gayud kining gugma. Ang kalibutan o kabuhatan namugna tungod sa hinubrang gugma o grasya sa Ginoo. Labaw na ang pagmugna niya sa tao. Ug tungod sa gugma sa Dios, ang grasya sa pasaylo naghingapin usab. Kay bisan sa atong pagkamasalaypon, iya gihapon kitang gihatagan ni Jesucristo aron makaangkon sa kaluwasan. Apan adunay katumbas sa maong gugma nga gihatag kanato ato sa hibayran o gugma, ug ang gugma nga atong itisok sa atong kasing-kasing mamungaw sa buntag gugma pasaylo pangalagad ngadto sa mga tao. Ang atong Santo Papa sugod karon adlaw hangtod sa 16 nagahangyo kanatong tanan tumutuo ug mga Kristiyanos sa pagbuhat sa gitawag pag-ampo, pagpuasa, o buhat sa kaluoy. Pray, fasting, and almsgiving. For what purpose? Against COVID virus. Sakripisyo, pangaliupo nga gugma sa Diyos makuyanap sa tibok kalibutan o tingog-tungod dili gugma ang grasya magawagtan sa pandemiko nga atong giatubang karon. Dako na kong kalipay nga bisan tuod wala kita nagaprosesyon apan
nakamotor kay kita natong ipainungod sa Berhen sa Fatima. Kung nasahin kita ng Berhen sa Fatima, kanunay na naliupo, kanato nga katawan, ubalik sa sabakan sa Diyos. Ang dako na ko usab ka ng kalipay, gawas nga nagmalampuso ng atong motorcade ug daghan ang may uban niini ug ipaningkamutan ang pag-observar sa distancing o wala gyud maka-background ug niya ang atong pagpaningkamot, pagsuot sa face mask. Nahitabo kapag giubanan kita sa adlaw. Ambot ko nasayop ko sa kong pananaw, apan sa akong nadungog nagkampoy nakakita niini. Unahan sa MJ Santos padung sa Tagpulangi, ang adlaw niduyog ka nato nga mugamay mo dako ug sa laktod nga pagkasulti giingon nga pulong dancing sun. Pero basig kasayop lang ko sa akong pananaw, gibutang ako akong eyeglasses, gitandang ako akong glasses, walay kausaban ug makita ang adlaw direkta sa atong mga mata. Kining milagro o dili apan nagpadaya sa presensya sa Dios nang timailhan sa Berhen sa Fatima, kanunay gipabati ka nato ng katawhan ni Kristo. Busa niining kapistahan ni San Matias Apostol, gidasi kita napapadayon sa pagsangyaw sa gugma ni Kristo ug magmabungahon diha sa aton inadlaw-adlaw paningkamot ug sa kabuhatan ug sa binuhatan nato mahilangkog ang tanan diha ni Kristo. Sa pag-ampo may kita Ginoo dungga kami. Nga atong simbahan nga nangulo karon sa pagpuasa, pag-ampo ug sa pagbuhat sa kaluoy, unta madasigon gayon pinasikat sa gugma ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga atong panggobyerno ang kanunay maglantaw gayon sa kayuhan sa katawhan ug ang pagserbisyo inubanan sa gugma diha sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong magkaigsunan nga atong gisaaran nga atong iampo pinasikat sa atong gugma dungdon unta kini ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Sa gugma ni Kristo sa atong may gugmaw pag-ampo sa nangamatay nga unta makaambit sa kaluwasan. Labi na itong nabiktima sa COVID-19, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Kining tanan atong ipangagi pasalamatan pinahagi ni Kristo nga atong Ginoo. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo, gikan sa imong makamot, alang sa pagdaig upang maya siya ngalan. Alang usab sa itong puslanan, o sa tibok ng santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong simbahan, nga sa dagong pagtahod gipahinuod sa pangiri ni San Matias,
Pinaagi niini, liguna kami tud sa gahom sa imong grasya. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug magagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapi. Kay imong gitukod ang imong simbahan, ibabaw sa mga apostoles, aron mo barog kining aligon, hangtod sa kahangturan. Ingon ug timaan sa imong kasantos, dinhi sa kalibutan, ug mo tanyag sa langit nun nga pagtulunan, aron pamation sa tanan nga katawan. Ubusa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasamyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hulong nga pagawin. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kadahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Osana sa kaitasan. Daigon ang nag-aalgi sa ngalan sa Ginoo. Osana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga pinunan o miingon. Dawata kini niyong tananukan, kay kini mao ang akong lawas, nga itugian alam kaninyo.
sa samang bagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usap, mi hatag nini ngadto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawat kini og Panginoon kamo nga tanan gikanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa pagtutunay nga kasabutan, ang dugo ngay ulalang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsangyaw kami sa imong kamatayon o pagkabahaw, sa imong pagbalik hangtod sa kahanturan. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalag kami kanimo, Amahan, hiningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ang layan nga moatubang ug moalagan kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, mga mahingpit kami di sa gugma. Uban ni Francesco nga mong Papa, kusmi Damian nga mong obispo sa tanang magkaparian sa tanang nangalagad sa imong simbahan. Hinumdumi sa pagamong may suon nga nangamatay, labi na nabiktima sa COVID-19, malaumon nga banhaw sila. Ug ang tanan nangamatay di sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsulong sakay sa imong naon. Kaluyi kaming tanan, iba kami angayan nga makaambit sa kinabuhitunhay, uban ni manaynan nga ulay sa Dios. Ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ko nga daygon ug amoy ko nga mayaw, pinaagi ni Kristo imo anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo matagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tarang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamiton ng mga pulong nga kitudlo kanado sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, Pagdayon ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalan namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karon nga. Upasaylo kami sa among masala, ingon nga pasaylo kami sa sala kanamo. Udulin mo kami dugyan sa paruray, hinuno alwasan kami sa kalautan. mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinapangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanuloy sa salaw ug maglayos na ng kasamo.
Samtang nagapaabot kami ng malaumod sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Yan ang gahong ng maya, hangtod sa kahanturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ipilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsaling sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Usab kanimo. Karon ipakita ta ang pag-inigsuunay. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag kanamo ang kalinaw. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ngayon mong kalawat kanimo. Apan ipumulong mo lamang og maayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping ta kanato alang sa kinabuhi tayo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, sa kalipay ug sa kanunay pun-a sa Dios nun nga gasa ang imong banay aron pinaagi sa pangama ni San Matias sanang kanamo imo unta kaming dawaton diha sa kahayag nganha sa paghiapil sa palad sa mga santos kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ug manalangin kaninyo ang magagagahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, dadanin niyo kanunay ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Ay buntag, tigang salamat. O Maria, Reyna sa Pilipinas, paralipig kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa maluluwas, si Kristo nga